Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Agosto tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 18 bersikulo 21 ngadto sa 35 ngadto sa kapitulo 19 bersikulo 1. Unya miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana, "Ginoo, kun ang akong kaugalingon kanunay makasala kanako, hangtod kapila ko man siya pasayloon?" Kapito ba si Jesus bitubag, "Dili kay kapitura kun dili kapituan kapito, kay ilalom sa pagmando sa Dios ang kahimtang sama sa usa ka hari nga maghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya dako kaayong kantidad. Wala siya'y igong ikabayad sa iyang utang. Busa, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iya ha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon atubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, "Sir, ayaw intahon kog apikiha kay mubayad raon niya ako sa tanan kong utang." Naluoy kaniya ang agalon, busa, gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw kining maong sulugoon ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya og gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok og ingnan, "Bayrin ako sa imo utang." Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya, "Ayaw intawon ako apikiha kay mubayad raon niya kunimo." Apan wala siya musugot, gipapriso hinuon niya kinihangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Nangadto sila sa ilang agalon o gisuginla nila siya sa tanan. Busa, gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, "Wala kay puangod, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, sama nga ako naluoy kanimo." Nasuko pag-ayo ang agalon, gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atoa sa langit, kun dili kamo mupasaylo sa inyong isig katao sa kinasing-kasing gayon." Tapos si Jesus makasulti ni ining mga butanga, mibiya siya sa lalawigan sa Galilea ug miadto sa Judea, tabok sa suba sa Jordan. Mga igsuod ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.